Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Lain na usab kini nga yugto sa ato ang sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. O hinaot ako nga inyo na usab akong ubanan dinhi nining yugto nato karon. Ang ato ang pangutana nagagikan ni Philip Ledesma sa North Island. Ug siya nangutana mahitungod sa iyang huna-huna nga mopalit og usa ka luna, balay og yuta. O matud pa niya aduna nay gi-attach nga lim sa mga dokumento nga gihatag sa seller o sa nagbaligya. Ako ning gihubad nga gitawag og attached in the documents supplied by the owners or the sellers. Kining LIM, abbreviation kini sa Land Information Report or Memorandum. Gitawag kini dinhi sa New Zealand og LIM Report, Land Information Memorandum. Matud pa ni attorney, ang akong abogado nagkinahanglan man og LIM ug kini mokabat man sa $400 to $600. Kinahanglanon ba ang LIM report, attorney, nga naa na may LIM report nga gi-attach sa mga dokumento? Maunay pangutana ni Philip. Bali ang LIM report gihatag na sa nagbaligya o katong tag-iya sa iyahang paliton nga yuta, bay og yuta. Apan ang imong abogado nagkinahanglan pa og LIM report. Bisag tuwa na dito ang LIM report. Kay kining LIM report kuhaon man nimo sa council nga mokabat og $400 to $600. No? So karon ang imong pangutana kung kinahanglanon ba gyud nga mokuha pa og laing LIM report sigon sa gitambag kanimo, giawhag kanimo sa imong abogado. Philip Ledesma, daghang salamat. Ako nagpadako ko og tubag nining imong pangutana kay do na kay abogado nga ning hatag nimo og tambag o wala ko'y laraw, wala ko'y tinguha nga sapawan ang tambag sa imong abogado. Matud sa imong pangutana nga mao may sugyot sa imong abogado nga mokuha pagyud og LIM report. Bisag naa nay LIM report nga gi-attach. Ako konsultihan Philip nga kining LIM report, Land Information Memorandum, usa kini ka memorandum o pagpahibalo gihatag kanimo gikan sa council sa kahimtang sa yuta. Ang imong kabalaka kung kinanglanon ba nga doon na naman ang balaod ni nga dili kayo maapsan sa yanong lungsuranon dinhi sa New Zealand. Ang council syudad mamahimong mapanubag kung ning hatag siya og usa ka pahibalo or memorandum nga wala didto, wala detalye sa iyang report nga doon na day kahimtang sa yuta nga dili makiangayon sama anang lungag ilawom sa yuta nga nahibaw day ang council na unyawa dito mahatag sa report. No? Mapanubag nimo ang council. Apan nganong magkinahanglan pa man nga naa na may report?
Ang akong tubag ni ana kanimo Philip mao nga dili mapanubag nimo ang council kung adto ka mo rely sa LIM report or Land Information Memorandum report gikan sa owner or seller katong nagbaligya nga imong gipalitan. Ang awhag sa imong abogado mao nga ikaw mismo or siya mismo ang mo-apply gikan sa council. Sakto na siya. Ngano man, kay imong mapanubag ang council. Mura na siya kontrata tali nimo og sa council kung doon na manggani depekto anang yuta. Ngano man di ay og ang imong LIM report gikan sa laing tao. Walay obligasyon ang council motubag nimo kay gi-issue man nila ang LIM report ngadto sa laing tao. Ang ilang tulubagon ngadto atong tawhana dili nimo. Por eso ikaw kinahanglan mo kuha sad og LIM report direkta ngadto sa council aron ang council og ikaw maka-establisar og koneksyon. Mura na siya kontrato. Dihang higayon na mapanubag nimo ang council kung in kaso bahaon ang inyong na palit nga yuta o uban pang mga kahimtang nga dili makiangayon. Daghang salamat sa imong pangutana Philip og hinaot ko nga aduna kini lamdag alang kanimo o kung aduna pay mga suliran nga naa naglimin sa imong kaisipan padangat kana nga ato ng tukion sa detalye gayon. Kini ang inyong manlalaban o ang abogado sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand, si Paul Alforque. Moingon kaninyo daghang salamat sa pagnunot niining atoang yugto o nungti gihapon sa lain-lain natong yugto. Kining mga pangutana o tubag gikan sa ato ang mga kaigsuon ng Bisaya. Ug hangtod sa sunod, ako moingon daghang salamat o nunti gihapon ang sunod yugto.